this e-learning help them enhance their capacities in their learning in their schools, no? Because the computers, they can access informations using the computers. The program helped us a lot. It provided the necessary training needs, addressing the capability building objectives for a self-reliant citizenry. It provided educational program for livelihood that addresses our concerns on poverty alleviation, and the environmental awareness component of the program help us achieve our environmental protection goals. For Zamboanga del Sur, because of the WIMBREC organization, the women's organization, sila nga mong iduol. Tungod kay na-organize na ang women's organization, dili na kayo siya lisod para sa pag-organisa sa mga organizations. Isip sa pagsugod ang gamong giatubang nga mga personalidad mao ang mga mayors sa kada munisipyo, o mga barangay captains, mga women coordinators, o mga WIMBREC Federated President. We targeted 8 hubs, 6 of which are from Zamboanga del Sur and 2 from Zamboanga Sibugay. Akong pagtudlo sa e-learning, women and girls, samtang naa sila diri sa pag-eskwela nila sa e-learning, eager kaayo sila nga makakaton. Halos tanan sila interesado. The E3 project helped us in our vision and mission in a way that this organization aimed to have that relationship between women, so that we know our rights, we can stand on our own. We have that confidence so that we will be able to raise our family and children well, and at the same time, help our partners, our husband, in increasing the increasing household income. E3 project, ako juga siya katabang sa mga ASA students kay na-aware mo yung saon pag-connect to internet. Every session namo for one day, daghan kami ma-learn not just for internet about computer but also po sa about sa climate change, about sa atong mga sa pag-segregate sa proper ways. Sa Indiaw ni malago to in kabidaan niya sin aw na yan sa espat nakakuan kami nag-abil sila ilahang sin kuan nila e-learning nakapag-eskwela ako computer batag na wayron tud kay ingatan ko minsan nabuo. With the e-learning training that we have provided, then it gives them a new dimension, a new realization that indeed they have a role in uplifting their lives, in uplifting their family income. The E3 project helped our women a lot, especially on giving them additional information as to computer literacy, English literacy, and give them the overview about their rights as women. And it also helped them with their enterprises. Before this women organization started their enterprise, we conducted enterprise development and business planning. We also did the learning visit to successful enterprises in Samis Oriental and Bukidnon. And we also conducted a bookkeeping seminar in which the participants were able to do the actual bookkeeping using the transactions of their enterprises. Gumikan aning project nga ilang gihatag namo, mas tinda ko ang mas nadugangan kahibalo labi na sa mga seminars and trainings nga amo ang nakabot sa nga gihatag sa mga barangay officials, sa federated officers, sa women's, mas nimpalapnag ang amo ang kahibalo ani nga mga proyekto sa women's. Paghuman sa E3, nakatabang ko sa uban nga mga nag-eskwela pud og second batch sa pagtudo sa ilaha sa akong mga nahibalan pod. O nagamit po na ako ini sa akong pag-eskwela. Kung na aming mga projects, na aming mga kwan sa eskwelahan, mas dali na para sa kuha kung magamit og computer. Ang e-learning services dito sa lungsod, nakatabang gayon sa pagpadayon kung unsa ka angay buhaton isip sa kainahan nga iwag sa pamilya kadto sa mga anak. Diha nagpasalamat kog dako kay doon ako'y daghan kay nakatunan og nakatabang ni sa ako ang kaugalingon labi na gyud dinha sa pangabuhian og nakadugang kini sa among gikitaan sa amo ang pamilya
Pinaagi ani dako kayo kausaban sa mga kababayan diri, labi na diri sa kini nga barangay. Kay atong mai-compare sa una ang mga kababayan wala siya dugang nga income sa mga sa atua sa among pamilya. So through ani nga enterprise kani nga livelihood, dako kay siya ikatabang para sa mga kababayan nga makatabang sa namo, nadungagan namo ang income aron makatabang sa among pamilya sa among kabanahan. Dako gyud kaayo nga importante sa amo ang pundo ang hinabang gikan sa US ug sa SAIS tungod nga makatabang ni sa matag usa nga ako nga membro magpadayon gyud ako gyud silang awhagon dasigon nga sila magmaningkamot pagbaligya sa amo ang longganisa aron makatabang sa ilang matag usa nga pamilya. The program also has provided an opportunity of empowerment in their personal, in the enterprise, and even in environmental awareness. Kami na dasig og pananom aning mga mangrove tungod kay kami galantaw nga sa umaabot pohon nga calamity nga dunay moabot makatabang kini sa amo There are a lot of changes in their lives, the lives of the beneficiaries, be it women or girls. They are in the communities where we were implementing these projects. Human sa A3 project, mas nahimong maayo akong relasyon sa akong mga classmates, sa ako ang mga estudyante, sa akong pamilya ug labi na sa among komunidad. There are two best performing social enterprises implemented by women participants of the E3 project. The Wimrick Ramon Magsaysay chapter, which engaged their members into coco choir making and added their daily household income by 100%. Second is the Tenan Indigenous Bangsamoro Women Organization, which registered a net profit of 60,000 pesos from their mariculture production. Ang akong naobserbaran sa akong mga partisipante sa paghuman sa E3 project, sa akong mga young girls kay mas na-boost or mas dako kayo sila og self-confidence sa ilang makaugalingon, mas friendly sila og labaw na gyud is dili na sila maulaw makipaghalubilo sa ilang mga classmate. Is a project officer, daghang instrumento sa kalabusan ining E3 project. Unang-una, for Zamboanga del Sur, ang provincial government, piniagi ni Governor Cerilles nga may naghatag sa space para sa mga e-learning hubs. Ang LGU IPIL nga gipanguluhan kaniadto ni Mayor Eldwin Alibutdan nga karon Vice Governor na. Ang Federated Women's Organization sa Zamboanga del Sur, pinanguluhan ni Ma'am Sweet Cerilles para sa kabasalan ni Mayor Kainglit ug ang Kabasalan Institute of Technology. Isa pa, ang USG alumni na nagtabang sa pag-conduct sa mga sessions sa e-learning hubs. Dako ko pasalamat gyud nga usa kong napili nila sa taas nga proseso nga akong gilakad aning kabahin ani nga mangita ko og pundo nga para among gamit sa amo ang pundok pero wala ko damha nga ang SAIS ning hatag og higayon ning hatag og panahon namo nga tagaan mi nila og suporta nga ini nga makapadayon mi sa among pangandoy. Dako ko pangandoy ug dako ko kaayo pasalamat sa SAIS nga usa kong napili ini. Yon maingat na ako mag-computer. Buko na dyan isa-isa ko mataod kami. Then na first batch sampai pa fourth batch. Ang kada magsarang sukulod kami but in SAIS malago ning katabang kamo biyaon. But aw na dugang kuan na mo income na mo minsan na ko manakatyo. Buko na dyan sin income sampai knowledge kay ingatan na mo na biyaon. Nagpasalamat kay ko og dako sa project nga gipunduhan sa US Embassy ubo sa pag-implementar sa SAIS. Uban sa pagpalapnag niini sa mga local government nga tungod niini natabangan ang akong kaugalingon o ang akong pamilya aron kini mulambo. I want to thank SAIS Foundation and the US Embassy for giving us this E3 project for our women in Zamboanga del Sur. In behalf of the people of IPIL,
I would like to express our deepest gratitude to the U.S. Embassy, to SAISFI for the A3 program, because really it made a positive significance in the lives of our beneficiaries and in the lives of our people. We were able to realize the goal of the project. With that, I would say it widens the horizons of the people in the conflict-affected areas in Western Mindanao. It brightens the faces of the beneficiaries in the communities. And lastly, it brought wonders and meaning to the lives of the beneficiaries in the communities we work with.